Hi guys! Here ako sa Talisayan, Misamis Oriental. Talisayan. Fiesta dito guys by 15-16 ang fiesta dito sa Talisayan. So, ayan. Nandito sila ni Tata ngayon, si Chichi. Dito mag-birthday si Chichi. Iwan ko kung anong baon nila dito guys. Si Anggeng, si Jongjong, yang palalabs. Tapos si Mother, si Mother. Hello guys. Hello guys. Nandito kami ngayon. Yes, ang birthday girl di Ara. Nag-happy birthday si Chichi, oh. Nag-happy birthday. Tapos si Mr. Gingayan Vlog. Hi guys. Ayan. Si Tata, nandito si Tata. Hi guys. Tapos si MJ. Kiss Mami B. Kiss Mami B. Tapos ang mama ni Mr. Gingayan Vlog. Ayan si ate, tapos si madam. Ang sa likod na mo, dagat. Nakay, pangaon na din ta kay basin mag-uwan ni karon, magbunok. magbunok. Ito guys, na dagom-dagom ang panahon. Ayan. Na sounds diri. May lang diri maka-copyright. Hala, fried chicken. Unsa na MG? Fried chicken ni MG, basig bawal diri mo kaon. Ha? Okay ra. Dana on tatao, yaka ta danang Bermuda oh. May banig dala. Tapos naapay bihon, bami and rice. Mayroon din rice. Tapos nagdala ako ng cake para kay Chichi at saka dalawang lechon manok. Tapos nagpa-order din ako ng hamburger. Tapos ang saging. Ang saging guys saging o ginamos. O diba? Di mo maibog sa saging. Ayan, saging. Tapos nay lechon. Unsa laging? Ginamos. Narok ili do. Oh, diba? Ginamos guys. Kisa gimingaw dia sa ginamos. Di ay ginamos. Oh, napa ginamos. Unsa na wala giprito? Wala na Gigisa. Gibutangan na sa suka. Ayan. O, kani siya gigisa gisagulan sa daghang kamatis. Tapos ang lechon manok di ara and ang cake ni Chichi. Pagkagwapa ni Alshel. Unsa na Alshel? Ha? Aling ko na. Tapos si Bintoy, unsa ninyo dala? Burger. Hamburger. Nara si Koreanang Lingling oh. Nara guys, ako igsuon. Si Otek. Yeah, sila guys, gikan sila nag-order sa hamburger, Angel's Burger. Ayan. Wala na nahilanag sila. Ipanghatag na na. Asa na ah? Cotton candy. Kuton hindi niya na inana malagi na. Sige. Ayan guys, kaon muna kami ng hamburger kasi mamaya pa kami maghapunan. Dito kami maghapunan sa Daplin sa dagat. Daplin sa dagat. Unsa iya ha? Ano na itlog? Abi na itlog. O sige, pag ato ito ka paglumlum sa ka. Sige. Iya po na dito. Dito na dito ba? Pila ta na bayaran Len? 605. Kuha na lang 105 na ako bayaran, imo 500. Dako yang na. Ayan guys, si MJ. Oh, sige. Hoy, ang mga rapper ninyo ha, tiguma. Ayan, ikalat-kalat ang rapper. Ayan guys, si Mr. Gingayan Vlog. Usa pa kaya po yung tao na ni ato? Unsa may imuha di ay? Ice cream ra iya. Dato ko na itlog. Itlog na, wa man para sa bukid ang itlog. Burger with egg iya. Unsa may mo tabaling? Itlog iya. Ha? Ano na itlog? Itlog.
Nawa may inayan din nag-itlog. Unday. Oh, ala, bantay ka ng bata kay dagana na dito sa. Ito pa yung uno. Dahil tungalin. Nara guys, mabuklad nami sa banig kay mga tulog nami tanan. Kada ka doon lang tingali dila. Ali dali doy. Doy bitoy mo biglaan. Dong, ali dali dila. Oy, batay unsa kay diri sa dalan. Ano imo doy? Ano ba kay hindi ka puro ra may pa. Ano mo doy? Puro manit ko. Nama lagi ya ho. Abay kami? O alin ni abay din li agpas ni. Si Dayday guys, ako'y gagaw. Tapos si Bajoy. Hi guys, si Madam. Isang supporter din. Thank you so much, Madam. Pinapanood niya yung mga vlogs. Baka sakali siyang makita niya ako dito. Tapos sabi niya puntahan daw ako sa Esperanza. Eto, nagkita kami dito ngayon guys. Buhay bukid lang daw. Bayad niya, bayad. Oo. Kaya sa una, magdalag ng manok, 5 ka pa kayo. 5 ka pa o. Libre na entrance. Oh, Siargao. Pumunta kami na Siargao. Eto guys, oras na para magbambam. Ang lahat, si Undoy, ipadapin sana si Undoy dug kay para ibutang na ng mga kuan. Ayan. Dito kami magkainan. Ayan. Ang ginamos. Ayan ang ginamos guys. Tapos fried chicken and lechon manok. Tapos ang bihon. Ayan ang bihon. Tapos saging. Tapos ang mga coke, ang drinks. Ayan. Ablihin na sayang kon sa cake ni kuan. Ayan. Ala si Undoy oh. Unsa na kuan Undoy? Tinamot. Mangilong. Ayan, ang cake ni Chichi. Ayan. Diba? Asa ba si Chichi? Happy birthday, Chichi. Pilay edad ni Chichi? 11 years old. Tapos si Alshel, nag-vlog na rin si Alshel, guys. Ayan. Tapos isa ka vlogger, di ara. Sige. Ayan. Pwede daan sila ni Auntie. Ayan, mga bata. Ayan si Mother. Tesa pa kay at pangaji pa si Kuan. Agantahan sa happy birthday. Iboy, kuya di mo maamis ko ang bawang bata. Dili ba? Kanina chiche. Sige. Ikaw pagkanta. Ang mag-prayer si Kuan. Si Queenie na lang. Sige, Queenie. Karon de. Sige na, lead a prayer, Queenie.
Amen. To you. Happy birthday to you. Pinayan yung tatulong. Para kita kami ni Papa. Ano na ba na limon? Agoy. Hoy. Ta. Chard. Hatagi unay mo mama dito mo manghud ka. Dali na mo, bali! Tikwa ko fried chicken tek isa. Panghapon na guys. Panyapon na guys, si Angging wala na, nagamay na kayong sudan ni Angging. Oh. Tapos kanon dito ging. Dira guys, kaon ta. Dan ginita na lang ka. Wala ni plato. Matanawa, ma. Kamatis guys. Hindi. Dapan ka, mami. Ano sa batang mami, oh? Miss, ilong ka to sa punuan sa kahoy niya. Tad-asa na ba ito na yung kung ganina? Yung gabi? Perfect. Sila dito sa drink si ate oh. Ay ta. Sa drink nila. Tagay sila na to. Abay na dito ito. Oh, Cici, dali. Ipangay ato ni mami ko. Oh, ali dani. Oh, diara. Oh, unsa ba nagbalik-balik pa mo dani? Oh. Oh, diara ko dali. Okay sa mga kaon. Oh, diara ging. Kani ging oh, kay dako-dako ging. Ano niya ng basura? Achen. Labay. Ayan, basura tik, basig mga dakpan taog madani. Starring kita sa munisipyo ani. Ayan guys, si Budog. Magpatay siya jersey. Tapos ang ilagay niya sa ano pangalan, Mayamiya. Banteg, di ka makasiyat Budog ha? Sa gabi nga. Ito na mi. Ato na mo te? Una na mo, magperya pa mo? Hear me guys ha, simbahan, diri sa Talisayan, Misamis Oriental. Ayan, ang simbahan dito. Aliling, sulod taling. Hindi mo siguro masudlan, baka dami no? Ha? Agoy, ba man yan magilabtan ang manok diha. Tusikon gani kada ng manok na.
Nagdit-dit yung mong duha. Hibaw ko. Hear me guys, mamerya daw si Mother. Sana makadaog si Mother. Ayan. Agay, nagtanawa siya sa balon ta. Kaibo ka sa balon, Inje? Naay balon si Kuan, Inje. Undoy. Ha? Palitita. Paliti, kini tanawa, oh. Nagtanawa taon siya. Agay, babay na. Nagbabay na nun siya sa balon. Dira, paliti, oh. Palitan si MJ sa balon. Pag 100 ang balon, guys. Ikaw. Hawid mo si MJ, oh. Ayan, guys. Binilhan namin si MJ ng balon. At saka si Undoy. Lagi. Unsawa na, lagi. Oh, hawak kay ihikot na ni MJ ang kuan kabayo. Nalingaw po ang mga bata, guys. Ang saya-saya ni Undoy at saka ni MJ, guys. Daugan ka? Bilde. Tubig din mo, ha? Ha? Agamay ra nga tubig? Ha? Soft drink? Ano na lang isa kakuan? Ay, ayaw na lang disposable tik. Nanay, disposable. Ako na yung tulog. Ayan, guys. Nagkapit na rin kay Gipang Uhaw. Eto, guys, gop. Ayan. Tira, guys, isaw, tagten. Ayan. Tapos na ay chicken skin. Ayan, guys, muuli na sila ni Tata ug ni Richard. Sige. Sige na. Bye-bye, Pinondoy. Bye-bye. Bye, MJ. Bye-bye. Ayan, uli na sila, guys. Kami na lang diri. Si Undoy na lang nabilin. Wala na si MJ Undoy. Naguli na. Ama si MJ. Undoy. Wala na. Naguli na sila. Una na mo kay. Di man gyapon ta mapaigo. Hawiri ng kuan ma. Balon-balon ni kuan. Undoy. Dato sa Priswell. Kuha dato sa Priswell. Lah. Wala na. Oy, tikangkang na magkara mader. Hawiri ni ang balon ma kay. Bing, hawiri, Bing. Hawiri, Bing. Agkat-kat mo si Undoy. Saka sabing, ano, kana mamaw kay mag- Maputol ka na madir. kana abado o. Buka, Bing. Oh, hawiri Undoy, hawiri. Oh, bye-bye. Bye-bye na Undoy, bye-bye. Undoy. Tananin. Isa pa katit lang. Ayan, guys, nagunan lang sila mama.
guys, dito nagtapos ang aming vlog. Maraming salamat sa inyong lahat sa mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much. Sa mga walang sawang pagsuporta sa akin, maraming salamat guys sa inyong lahat. Ako'y magpapaalam na sa inyong lahat guys. Bye-bye sa inyong lahat.